ikaw namo. Kay sa santos nga krus ug sa imong kamatayon ang kalibutan imong gitubos. Pagbasa o pamalandong, kaunsaon man paghinulsol pag-usab ni adtong namiya. Kaniadtong diha sila sa kahayag sa Dios. Nakapilaw sila sa gasa sa langit ug nakadawat sa ilang bahing sa Espiritu Santo. Gikan sa ilang kasing sila kasinatian sa gahom sa umaabot nga katuigan. Apan namiya gihapon sila. Dili sila pag-usab sa anak sa mahimo sa pagbalik kanila sa paghinulsol. Kay gilansang sila pag-usab sa anak sa Dios sa ilang pagkaulawan atubangan sa tanan. Magampo kita. O Ginoong Hesus, ang unang pagkapukan masakit. Apan, pagkapukan pag-usab human makatindog labi pang masakit o pait. Ginoo, og masubsob namong pagkasala, maoy makabungol sa among tanlag. Sayon dayon Pagpili sa among pagkapukan. Ang pagpagayon sa among panaw ni kinabuhi. Nagkinahanglan sa dakong pag-isog. Hatagi kani sa kaito sa likod sa pagbuto. Matapos sala na maoy nakatubog sa anamo. Pag-usab, kuman kami Napukan, makadaghan. kaluyan mo ako, Ginoo. kaluyan mo ako. Amahan namo na kasalang